Mayong udto sa inyong tanan o kalipay ako nga makabalik o makatudlo naman sa ato tanan, makapaambit sa ato tanan sa pulong sa Dios ug mauni ang atong batunan nga ang pulong sa Dios mao gyud na ang mana sa atong mga kalag, mao ni ang tinapay nga makahatag kabulusgan sa atong mga kalag ug labi na gyud ni atong mga panahon karon nga naa kita sa krisis. Padayon kita sa atong topiko, handling crisis, o ang crisis nga gipanugot sa Ginoo kanato bahin dinhi sa kaayuhan sa atong kinabuhi. Ug sa atong natun-an sa miaging duha nato ka mga Bible study, natun-an nato nga gidala sa Ginoo si Elias dito sa lugot sa Kiret, sa sapa sa Kiret, aron makatuon siya dito nga sa paiyang pagkainusara ang Ginoo. Nakakita siya nga nagmala ang sapa, nga dili siya magsalig sa sapa, o gidala siya sa Ginoo sa saripat. O atong natun-an sa ikaduha nato nga pag-Bible study na nungod sa kinabuhi ni Elias, nga dunay mga insecurities, usahay mga uncertainties sa atong kinabuhi. Kay itong una, obscurity. Karon ikaduha, ang mga insecurities, mga uncertainties, di nato i-question ang plano sa Ginoo. Kaya ang plano sa Ginoo mataas, ang pangunahuna sa Ginoo mataas kaysa atong mga pangunahuna. Ug niini nga udto atong pagatapuson ang atong pagtuon sa kay Elias na nungod sa running out of everything. Dunay recession sa iyang kinabuhi. Running out of everything, but mo nga na murag nagmala na, murag na sa ipaingnan. Pinagi sa pagbasa nato sa versikulo 19, versikulo 9 hangtod sa 16. Okay, sa ako ni basahon. Lakaw sa saripat mga sakop sa Sidon ug didto puyo. May gisugo ako didto nga biyuda nga mao'y mupakaon kanimo. Busa miadto si Elias sa saripat, pag-abot niya sa pultahan sa lungsod nakita niya ang usa ka biyuda nga nangahoy. Giing niya ni kini, palihog, dadi ako og diyutayng tubig nga mainom. Nauna na itong makita dinhi nga naabdan gyud niya ang biyuda nga nagkuhag kahoy. Unya gipangayuan niya og mainom. Bersikulo 11. Sa dihang milakaw ang biyuda sa pagkuha og tubig, gingnan siya ni Elias, palihog dadi usab ako og gamayng pan. Murag komedya ba ni si Elias nga tubig ramon ti pangayo, pero gipaapil man og pan. Naka-experience sa mabuana nga ngayon kunta ko nimo gamayng tubig din ha. Pakapini po pan, pakapini po kanon. Kini si Elias wa gyud ni mailhining babae. Ang babae po dili man ni Hudiyo. Stranyo gisa sa usa, pero si Elias masaligon yun nga. Tagay kog tubig, tagay po kog pan. Bersikulo 12. Mingon ang biyuda, sultihan ko ikaw sa tinuod atubangan sa buhi sa Ginoo nga imong Dios. Ingon niya nga, imong Dios dili akong Dios, tungod kay dili man siya Hudiyo. Nga wala na ako'y pan, ana ay nahibilin nga usa ka kumkum nga harina og diyutang lana. Nangahoy ako og mopaudi aron lutuon ang nahibilin nga harina alang kanako ug sa akong anak. Ug pagkahuman ini, mga matay na kami sa kagutom. Versikulo 13. Mingon si Elias kaniya, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Pauli og himuang imong giingon. Apan lutui una ako og gamayng pan gikan sa nahibilin mong harina og dad-adayon dinhi kanako. Pagkahuman pagluto usab alang kanimo og sa imong anak. Kay mao kini ang gingon sa Ginoo ang Dios sa Israel, dili mahutdan og harina og lana ang imong mga sulanan hangtod sa adlaw nga padad-an kuna og ulan ang yuta.
Milakaw ang biyuda o gihimo niya ang giingon ni Elias ug kanunay may pagkaon adlaw-adlaw alang kang Elias ug alang sa biyuda ug sa iyang anak. Wala mahutdi og harina ug lana ang iyang mga sulanan. Sumala sa giingon sa Ginoo pinaagi kang Elias. Kanang nahitabo kay Elias murag makatawa kita or mahimuot kita ba? Kay gikan siya sa sapa nga nagmala, gidala sa Ginoo sa saripat nga biyuda ang mapakaon kaniya dito niya. Pag-abot pa niya dito, katapusan na po sa kakumkum na ng harina, mailutuon niya, mamatay na siya, kawa naman siya pagkaon. Murabag, gikomedyahan ba siya sa Ginoo? Pero dili ni komedya sa Ginoo. Kaya ipakita gyud sa Ginoo kung unsa siya ka matinumanon sa iyang saad, sa iyang pag-atiman sa iyang mga kanakan. Pareho ni Elias. Siyempre, sa giingnan siya ni Elias nga lutuin ko og pan, pakan ako ninyong una. Naan kabalaka sa biyuda kay unya wala gyud minabilin. Mao na ni among pan o mao na ni akong harina nga gamay. Nya unahong pagkanamo, mao suri hunahuna sa biyuda ba. Pero ingon ni Elias, ayaw kabalaka kay mao ni ang pulong sa Ginoo. Di mahutdan og harina og lana ang imong sulanan. Pakanon ka sa Ginoo hangtod maabot ang ulan sa sumala sa giingon sa Dios. So gingnan sa Ginoo ni Elias nga kun unsay naa nimo pag-abot nimo sa iyong bahay, kun unsay naa sa imong kamot, ihatag na unaha ako, unahang Ginoo. Wa biya na ngayong Ginoo sa wa nato, di ba? Wa biya na ngayong Ginoo kung sa wala sa imong kamot, wala sa imong panudlanan. Ang Ginoo concern kung unsay naa sa imong kamot, unsay naa sa atong bulsa, unsay naa sa atong kamot, unsay naa sa atong panudlanan, unsang nata sa atong kinabuhi. Pareha ba to sa usa ka pastor nga nagbisita sa usa ka membro nga ingon niya sa pastor, ang membro ningon sa pastor nga, pastor, kanang atong proyekto sa simbahan, kung doon na lang ako sa kagatos nga dakong babuyan, na ako sa kagatos nga babuyan. Maghatag ko nimong napulo ka baboy dayon. Maghatag ko nimong yan nga kadaghanon sa baboy para yun mahimunan na natong project. Ingon sa pastor sa iya, Brad, kung doon na kay 5 ka baboy din na, unsa man, ingon po siya, lain na po na imo pastora. Kay balo maka nga 5 ra kabuk na akong baboy, na ako'y 5 kabuk mga baboy. Kana bang panguna nga, kung na ako'y daghang kwarta, kung na ako'y pundo sa bangko, kung na ako'y ingon ani nga daghan nga kantidad sa akong panudlanan, siguro makahatag ako sa Ginoo, o siguro may panalangin ako sa Ginoo. Dili kinahanglan, bisag sa imong kahimtangan ug unsa atong kahimtangan, mahimo kitang panalangin sa Ginoo. Panalanginan kita sa Ginoo. Kung ato na pong i-honor kung kinsa siya sa atong kinabuhi. Kung batunan nato nga ang pulong sa Ginoo mao gyud importante sa tanan, di ba? Mao gyud ang importante sa tanan ang pulong sa Ginoo. Kay mawala ang langit o kang yuta, ang pulong sa Ginoo magpabilin. Kung gisulti sa Ginoo, ato nang tamdan kay dili gyud na nga dili matuman. Matuman yun ang pulong sa Ginoo kay gikan kana sa ba sa Dios, ang Dios dili bakakon. Ang saad sa Dios pinasikad kana sa iyang karakter, sa iyang pagka-Dios nga dili magbakak. Karon ato makita din nga dunay saad sa Ginoo sa biyuda nga kun himuon nimo ni dili ka mahutdan, dili ka mamalhan. Aduna kay kanon dunay harina o lana sa imong panudlanan hangtod nga maabot ang ulan. Muna itong ikadlukan nga kung unahon na itong Ginoo sa atong kinabuhi sa mingon ta nga basi makulangan ko, basi mawad-an ko kay gasakripisyo ko.
So nini nga udto atong makita nga gidala sa Ginoo si Elias dinhi sa biyuda dinhi sa Saripat tungod kay i-refine ang iyang pagtuo. Mura pag pinuhon pa gyud ang pagtuo para pag yung bairon pa gyud ang iyang pagtuo. Kay nga naman kay kining lugar sa Saripat ang kahulugan ani refinery. Unsa man ang refinery? Ang refinery sa ato pa naa dinhi nga initon o may init kaayo nga hudno nga diha ibutang ang mga raw metals, no, mga raw materials aron mahulma ang mga metals sa ilang sakto nga itsura, di ba? Isulod na gabukal nga hudno nga dito ibutang ang raw materials para inigawas ma-refine ba. Mao na ang buting nun sa refinery nga gibutang sa Ginoo si Elias dinhi aron pud magtubo ug malantip ug mabaid gyud niyang pagtuo. Kay nabal-an nato sa sunod nga kapitulo mao ni ang pakigaaway ni Elias sa mga propeta ni Baal o gani sa Prophet of the Groups 850 ka mga propeta batok ni Elias iyang sagot iyang murag mukontra niya sa kapitulo 18. So igiandam gyud sa Ginoo gibaid gyud niya pagtuo dinhi. Mao ni nga ingon siya sa biyuda nga kay kog tubig pagkan apo ko. Yung biyuda mura maglisod na imong gihangyo namo. Pingo ayaw ka balaka. Don't worry, di ka mawad-an. Sundon na nimo ang pulong sa Ginoo. Karon dunay tulo ka butang nga atong pahinumduman nining atong mabasa nga istorya between ni Elias og sa biyuda. Una, kinahanglan nga atong angkunon nga ang tanan iya sa Dios. No, una biliberal ba? Kay gingon sa Ginoo ihatag ang gikinahanglan sa Dios, ihatag nato kay iya man sa Dios. So ang biyuda bisag mao na ito'y katapusan niya, ihatag niya. Giuna niya ang Ginoo. Atong ihatag ang Ginoo kay ingon pa ang naghatag sa tanan sa iyang kinabuhi sa Ginoo hatagan po sa pinaka best sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Kung sa English pa, those who give his best to the Lord balusan po best sa Ginoo. Okay? Kung sa Lucas 6:37 pag ihatag sa Ginoo nato ang atong kinabuhi o atong tanan, kung para sa Lucas 6:37 nga ihatag sa Ginoo nato, doble pa, iuy-ugon pa sa Ginoo, idasok pa sa Ginoo. Muna saad sa Ginoo kanato diha sa Lucas 6:37. Unya, ikaduha nga hinumduman nato, kailangan maging sakripisyal kita. Na ang pagsakripisyo para sa Ginoo. Basta sa Ginoo di dapat nato ingnon gani nga sakripisyo kay iya man sa Ginoo, di ba? Kaya kung ang Ginoo tag-iya sa atong kinabuhi, di ba? Kita mga Kristohanon, di naman kita sa atong ugalingon. Kaya ingon sa 1 Corintios 6:19 ug 20, nga gipalit na kita sa usa ka bili ang hamili nga dugo ni Ginoong Kristo, dili na kita sa atong ugalingon. Busa himayaon na to ang Ginoo sa atong kinabuhi. So dili na kita sa atong ugalingon kung dunay ihatag nato sa Ginoo. In essence, dili nato kay di man kita tag-iya. Pero isakripisyo nato kay para sa Ginoo. Nay mga tao, grabe sila mo sakripisyo sa ubang bagay nga dili para sa Ginoo. Pero kita nga mga Kristohanon, nautunta nga kung unsa ang pagsakripisyo ni Kristo sa ato, maupuy atong pagsakripisyo kaniya. Ingon pa sa Roma 8:32, wala gihikaw
sa Ginoong Amahan nga gihatag si Kristo Jesus kanato. Dili usab kita maghikaw. Dili kita magduha-duha. Kay ingon pa kung gihatag si Ginoong Kristo kanato, magduha-duha ba kita nga naay mga painanglanon nato nga dili matagbo sa Ginoo? Gihatag gani si Ginoong Kristo, Hesus Kristo nga pinakaimportante o pinakabililhon nga gasa sa Ginoo kanato. Tanan nga painanglanon nato kung ikumpara nato kay Kristo, gamay ka na. Kung nahatag si Kristo, kanang mga butanga nga atong gikinahanglan, di ba na mahatag sa Ginoo. So, ang pagsakripisyo dapat sukli, dapat atong mao ni attitude nato sa Ginoo. Ikatulo, be loving. Kining biyuda, although ningon siya nga magpakaon kami sa among galingon niya mamatay, sa pagingon ni Elias nga pakauna ko niyo una, giuna nila si Elias. Magluto ka mo para sa ako una, unya sunod para sa inyo. Kana bang dili magununa sa una ato kaugalingon una, kundi magununa sa uban. So gingon pa ni Pablo sa Filipos 2 bersikulo 3 nga dili kita una-una sa atong kaugalingon nga intereses lamang, kundi dili sa mga interes po sa uban. Dili kita maguna nga murabag atong i-honor, atong hatagan o pagtamod ang uban kaysa atong kaugalingon una sa tanan. Nining pagtuon nato sa kay Elias, gusto kong i-wrap up nining atong pagtuon nining nga udto gikan pa sa sinugdan nato nga sugdan nato kini nga serye sa handling crisis sa kinabuhi ni Elias. Kung unsay may mga leksyon sa panahon sa recession sa kinabuhi nato. Unsay may mga lessons when we are running out of everything. So may mga leksyon. Adunay 5 ka leksyon nga mag-summarize sa atong pagtuon nining kapitulo 17 sa kinabuhi ni Elias. Una, God is all I need. Ang Ginoo mao ri atong gikinahanglan, di ba? Ingon pa sa English, when God is the only one I got, He is the only one I need. Ingon pa, kung Ginoo lamang ang ako naangkon, siya lang akong kinahanglan. Kaya kung naa ang Ginoo kanato, wala naman kita ibang gikinahanglan. Kung sa patalastas pa, wala na tayong hahanapin pa, di ba? Kung ato nang Ginoo, na pa ba'y nakulang nato? Kung na ang Ginoo? Kung na ang Ginoo nato, makulang ba atong kalipay kung wala na? Nautunta nga ang Ginoo is all I need. Ginoo, maaaring yun siya ang nakahatag ka nato og satisfaction sa atong kinabuhi. Sa pareha sa giingon ni Pablo sa Filipos 1:21 nga para kanako ang kinabuhi mao si Kristo o ang kamatayon mao ang pagdaog. Wala na iba nga makahatagan akong kinabuhi, makahatagan akong katagbawan. Sa Filipos 3 ingon niya nga gisalikway ko ang tanan para lang nako maangkon si Kristo. Kaya wala na ibang bililon sa akong kinabuhi kundi si Kristo. God is all I need. Ikaduha, kung diin kita gi-guide sa Ginoo, i-provide po sa Ginoo ang atong panginahanglanon. Kung diin kita ginasugo sa Ginoo nga adto ka dito, gina-guide kita nga mao natong himuon, i-provide po sa Ginoo ang atong panginahanglan. Muna nga, kung nakita sa kabubuton sa Dios, di kita magkakabalaka kay kundi diin gani kita ginagiyahan sa Ginoo, ubanan kita sa Ginoo, gi-provide ang sa Ginoo nga atong panginahanglanon. Basta sunod lang yung kita sa kabubuton sa Ginoo. No? Dili kita dalhon sa usa ka lugar sa Ginoo, kung dili kita usab sundon niya sa nga matagbo ang atong panginahanglanon. So where He guides, He provides. Okay. Ikatulo, kinahanglan magsalig ko kaniya one day at a time. Magsalig ko kaniya adlaw-adlaw, dili nga
magsalig kita nga in the long range basis. Ang pag-lead sa Ginoo kanato adlaw ang adlaw, no? Moment by moment ba kana bang kining adlaw sunod na pod. Di ba gituluan kita sa Ginoo sa pagampo nga give us this day our daily bread. Ginoo ihatag kanako nining adlaw ang akong panginahanglanon, ang akong pagkaon. Wa gyud kita gituluan sa Ginoo nga ihatag kanako ang akong binulanan o tinuig nga kanunon. Gituluan kita sa Ginoo nga maglakaton, pagpanlakaton, a step at a time, a day at a time, moment by moment. So, dili kita makapanghambog ugma, di kita mga pangantiya ugma nga ugma, mao di ako himuon, mao na nga atong inon nga, ugma, puhon kung kabubuton sa Ginoo, kung itugot sa Ginoo. Kaya di kita makapanganti nga, ugma, himuon ko na, himuon ko ni. Nagingon ni Santiago sa Santiago Kapitulo 4 nga may nagaplano nga ugma madto ko niini nga syudad magplano ako unya makaganansya ako. Ingon pa sa Ginoo, ingon pa ni Santiago, sila mga buang-buang, wala ba sila kay balong nga ang ilang kinabuhi sama lang sa sagbot nga mubulak o kadali unya malarag. Dapat ingno nato nga kung kabubuton sa Ginoo ako ning himuon. So ang Ginoo tudlo ka nato nga mosalig kita kaniya a day at a time. Okay? Unya, ang katapusan din nga lesson, no? Dili lang nga God is all I need, kundi kita ginagiyahan sa Ginoo, provide sa Ginoo. Magsalig kita kaniya a day at a time, moment by moment. No? Kundi ang katapusan nga leksyon, ang mga promisa sa Ginoo mahitabo o moabot sa atong kinabuhi kung ato siyang sundon. Okay? Ang pagsunod nato ang susi, ang yabi nga kita panalanginan sa Ginoo. Murag diha nagkakaangot ang atong panalangin nga madawat sa Ginoo kung kita nagbatinumanon kaniya. So, ingon ni Kristo, blessed are you if you do them. Bulahan ka mo kung inyong tumanon. So, ang pagkabulahan, ang pagkatagamtam nga kita na bulahan na panalanginan, diha kung gituman nato. Okay? Dili kita na luwas pinaagi sa atong binuhatan. Pero, sa naluwas na kita pinaagi sa atong pagtuo na kay Kristo, sa nagasunod kita kaniya, nagatuman sa adlaw-adlaw nga iyang kabubuton, the more nga maekspensyahan nato ang iyang panalangin. Nga dili kita gipasagdan sa Ginoo, nga ang iyang presensya atong mapatyagan adlaw nga tanan, o ang atong kinabuhi nagatubo, ang atong espirituhanon nga relasyon sa Ginoo nagatubo, ug atong kasinati sa Ginoo nagakasuod, nagakasandurot ang atong kinabuhi, ang atong relasyon sa Ginoo. Maunta ka na ang atong maekspensyahan may sama ni Elias sa iyang experience nga siya naa sa recession sa kinabuhi nga his life was running out of everything. Diba? Wa na gyud abot sa kinabuhi nga na ako ning kahimtangan na malaang sapa pangatuon pa ko, biyuda pang pakaunon sa ako. Pero, it turned out nga panalangin. Na-experiensyahan niya kung kinsa ang Ginoo sa iyang ginabuhi. Ang Ginoo nato dili mamakak. Ang Ginoo nagasaan, iya ginang tumanon. Kupot lang yun sa Ginoo mga igsoon. Di kita haluga sa atong pagkupot sa Ginoo pinagi sa pagtuo. Kaya ang Ginoo nato, dili mo pakyas. Tumano man niya ugma, sulong nga adlaw, pero di na pwede nga i-deny ang Ginoo niyang mga saad. Madugay man niya nga tumanon, magpaabot kita, magpasensya kita, kay ingon sa Hebrewanon 10:36, magkinahanglan kita og pasensya, nga human nga natuman nato ang kabubuton sa Ginoo, maangko nato ang iyang gisaad. Ha? Magampo kita. Ginoo, salamat gyud ining tuon mo sa kinabuhi ni Elias pinagi sa
yang pagtubo sa iyang pagtuo pinaagi sa crisis. Nga bisan sa kahintangan niya Ginoo, makatuon kami sa mga prinsipyo nga makadasig kanamo sa pagpadayon sa among pagkinabuhi nga Kristiyanon. Bendisyon ni kini Ginoo sa among kinabuhi, nautunta nga kini makadasig sa akong mga kaigsuonan dinha sa Davao City Jail, sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo Ginoo bisan sa mga kalisod, sa mga resisyon, sa kahimtangan nila Ginoo, kay balo kami nga ikaw nagapanugot nga matabo kini sa ilang kinabuhi tungod kay kini may bahin sa plano sa imong plano Ginoo sa ilang kinabuhi nga imong gigon sa Roma 8:28. So salamat Ginoo sa mga pagtulunan, mga panalangin. Kini among giampo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoong maluluwas. Amen.